Salida gani mutan-aw ko bisag unsa, drama, Bisaya, Tagalog, Indian, African, kutob sa naa, unsay naa tanawon jud na nako pero depende na lang sa kung kaya nako siya mahuman, mahuman jud na siya. Ah, kung ganahan ko siguro sulugdanan niya, pwede na ko siya humanon, ganahan ko niya. Pero dili na ko di ko gusto nga i-confine akong kagalingon ba nga mutan-aw lang sa kung unsa akong ganahan kay kung akong i-isolate akong galingon ana daghan gi kong ma-miss nga posible di ay nga ganahan day ko ato nya sa pagkakaroon wala ko kabaw nga ganahan day ko niya nya kung ganahan ko na akong nahuman og tan-aw ako ginang i-share ako ginang i-recommend sa akong makailang nga uy tanawan ni kay grabe kay ni ana ba siguro wa jud ko naanad og tanaw og sini sa akong nahinumduman ang pinakauna nako nga natanaw sini sa sinihan sa mall kay kuan jud to Deep Impact sunod kay Cruel Intentions kay gikan sa R18 gihimo mo siyang R13 so murag makasuod gyapon ko ba bisag mura siya R18 pero R13 na siya di ko kalimot ato but so, mga sa kong gingon ganina di man jud ko mangita og salida good kung unsa ray naa nga nabtan nga nahitabo nga nako sa sinihan or nako sa mall nga nay salida nga kuan wa ko lingaw siguro nya nana ko didto nya uy naa di ay butang na to Korean Film Festival mo gyapon depende sa kung unsay mahuman mo jud na siya sa pagkakaron siguro nindot kay daghan na kay ganahan maghimo og salida mo lagi na sa kadaghan sa manghimog salida perti ng daghanang salida daghan naging tan-awon yeah. Siguro ang akong hope siguro sa future nga sa kadaghan nga mga nanghimong salida ug sa kadaghang mga tawo nga ganahan maghimog salida managhan sa dunta ang mga tawo nga motanaw og salida ba usa sa siguro may tag moabot na ang panahon gani nga ang mga taga Cebu gani kanang mutanaw sila binisaya nga salida nga di na sila moingon nga kaya to Bisayaan yung salida ya bisag drama magkatawo tungod kay Bisaya ang kuan ang language murag mahimo umang katawanan ang tanan nga Bisaya nga salida nga di man siguro mas nindot unta kung maabot ng panahon nga ready na ta ba nga mo accept gani nga inana jud na nga mo man na ang reality mo man na kita as Cebuanos kanang murag makakita ta sa kagalingon sa screen ba